So, hi guys, mga unta. So, nuggets ang akong sudan. Nagkaon na ba mo? So, mao ni akong dinner. Na nanihapon na mo. Manihapon na mo, oy, gabiin na. Macaroni. Kanina, ang akong gikaon macaroni with cheese. Nya. Nag-rice pa jud ko. So, nagkaon kog macaroni, tapos, rice na sad, macaroni with cheese. Lami siya. So, gisudan ako ang macaroni. Gisudan pud mong macaroni. Nuggets. Makunat na tong nuggets. Ganiha pa man gud ni udto. Makunat na siya. So, busy na jud ko kaayo. So, karon lang ko nag-cut time. So, dili na maka-video naman ko pag magkaon ko. Kaya ingon jud nila, no, sige kog kaon. Wala jud ni tambok. Wala daw ko pag-asa mo tambok. Siyempre, dinner man ako ni. So, pag tambok, minsan gani, late na gani ko kakaon, no? Kisabay mo tambok na late na ka mukaon. May mga time na, may time na dili na gani ka mukaon. Kasi minsan, basta, wala kay gana mukaon, ana. Bisag ka mo naman, nagapalipas po mo kuan ba? Nagapalipas mo, di ba? Sige man ko gapalipas og kuan. Palipas og kaon. Like, minsan, pag udto, minsan di na ko mukaon, sa gabi inasad. So, wala, nagapalipas ko kuan. Nagpapalipas. Kung sa Tagalog pa, nagpapalipas lagi. So, human ako kaon. Mukaon tag butchiron. Butchiron ni siya. Ibig sabihin, kuan gud siya na tinai siya sa baboy. Tinai sa baboy. Naghihimong chicharon. Di ba chicharong baboy? Ito naman, butchiron. Kasi kung ano siya tinai, lamang loob. Katulad, di ba, may isaw, di ba? Isaw sa manok. Ito naman, baboy ito eh. Matigas siya. Crispy na matigas. Masarap. Crispy masyado. Sobrang crispy niya. Butchiron. Napak. Ang sarap, ang crispy niya, grabe. Crispy, di ba? Pero matigas lang siya na pagka-crispy. Pero siyempre na kayo may singaw ko. Kaon na.